good morning everyone! I just woke up! Woo! Lawa, gahapon naghimo kog video about what's inside my bag challenge o karong adlaw maghimo na sa maghimo na usab kitag another video. Ang title ani is what's inside my Frigo challenge. Kanang Frigo, that is a Netherlands word that means it's a refrigerator in English or ref for short. Daghang salamat sa nitanaw sa akong video gahapon sa akong mga igsoon nga sila si Manang Juliet ug happy birthday usab sa akong pag-umangkon karong adlaw nga si Ate Jade. Happy birthday ate, I love you so much, I miss you. Og hinaot nga hatagan pagkag another birthday every year, another blessings kanang naay pagbiunutana inday. Salamat sa pagbantay sa imong mga manghod og ayaw sa pag love life ha. Okay ra nang chat-chat sa mga boys pero ayaw sa pag love life kay it's too early. Normal na siya nga in love or na kay crush, maguyab-uyab pero there's kanang naay limit. And also you should know your limit kanang kaybaw ka sa imong barrier, dapat kibaw ka kung sa imong buhaton kay ikaw kay you know isa ka girl so dapat you should protect yourself. Og unsa man gani ang imong mga problema about love life, about kung unsa man, dapat i-open mo sa imong mama kay ang mama ready to listen to your problem. Okay? So karong adlaw mga besh, so karong adlaw di ay ato ko murong i-tour sa akong Frigo o unsay sud sa akong Frigo. Okay, mao pay paghuman og video chat ni Manang rong adlaw mga chika-chika diha sa kunsa about sa katong series nga Flower of Evil. Nangutana ko og nice ba siya, ingon siya nice daw. So mo to ni nag-start ko tan-aw gahapon na anak ko sa 2 episode. Okay, see you guys later og please keep on watching. Thank you. Hi, I'm back. Jongens. Kani siya mo na ang nakabutang sa top of my Frigo, ang 4 elephants from Africa. Sa una rin siya. So ang atong height sa atong Frigo, mas taas pa kung ganang na mga isa ka dupa. Okay? Magsugod ta akong ipakita ninyo ang outside, ang exterior this side sa akong Frigo. Charot. Kani magnet from Belgium. Ako ni siyang gipalit dito sa airport. Katong ngadto mi sa Morocco. Tas kani siya mo nigda ni Sean gikan sa Pilipinas, katong ngadto mi Boracay. Ag kani gikan sa Colombia, Bogota, hinatag pud ni Steve katong ni bakasyon sa dito para magpatato. Ug kaning Ibiza baw asa ba ni? Asa to ni? Ibiza katong sa Europe de pud ni siya pero okay baw on sa nga country. Hinatag sa ni Steve katong nagbakasyon pud siya. Ug kani hinatag from my second daughter, that's stepdaughter, hinatag ni Luna. Kay bawo siya nga ganahan ko mag-collect og mga magnets, so naghatag siya. Well, gikan ni siya sa asa nito gikan? Sa Italia man guro ni. Basta hinatag na ni kuan. Kani hinatag sa ni Steve katong ngadto sa Ghana just this year recently na stocks dito sa Ghana tungod sa corona. And this one is also a magnet. It is from my school where I study, Family Sorg. Ang ibig sabihin sa Family Sorg is family care. You can't is sick o pasnode. Kung masakit daw ang imong bata, kailangan ba daw mo og yaya? Just call this number. Contact this number inside Belgium. Okay, let's go to the here to the lower. This is also from this came from Ghana. It's just decoration. And this one also from Paris. This is also fish from Boracay. And this one is from Morocco. This one, I love this. And also this one, a camel from Morocco. This is also from Morocco. And this one is from Italia. Hinatag ni Ate Filma katong ngadto nagbakasyon sa Italia. Ingon ko, "Te, basig na mga magnet niya pwede magda." Sige. Tas katong kani sa I Love Amsterdam, katong ngadto ko sa Holland together with my friends. And this one also from Colombia. These two Colombia napod sila jeep dito mura pag Pinas. And then also Belgium. This is a map of Belgium. Gamay ra jud siya no. Kung matanaw ninyo sa mapa sa Europe, mura na siya tuldok.
gamay ra siya, mura siya buhol, more 10,000 no, not 10,000 but 10 million inwoners, inwoners, unsa man na siya, population sa Belgium, 10 million. Okay, kani gikan po sa Paris, and this is also from Morocco. This one is, I forget, and this one I like it, from Amsterdam. Okay, next step, we have to open the upper part of the Frigo, atong freezer. Ang Netherlands sa freezer is deep freeze. So akong tanawon kung unsay laman. This one is Mexican. Kani siya karne, pero yung gusto nimong kanon, di ko ganan ani siya. Mexican man di siya ganan siya ani with fries. Ibutang lang nimo sa frit fat, then prituhon na lang nimo. Okay ba kung lami ba siya? Pero this one is frozen hamburgers. Kung kapuan ko magluto, sesyon mo ni siya, madali-dali ni sa kaon. Kaya isa na lang ni ibutang sa nabitang friture fat. Kanang naay, kung kana bang pareha sa McDonald's nga naa sila kung ananan bitaw, kanang naay lutuanan sa fries. O kani siya special bullet, mo ni favorito ni Sean. Kanan friture bullet. I do not know kung unsa ni siya sa English or sa ato diya sa Pilipinas. Okay, next is croquette. This is like kanang naay potatoes po ni siya nga naay kana bitang basta potatoes ni siya kanang murag pareha raglat sa fries pero in different way. Kani karne ni siya steak, beef steak. Kani kay ba unsa nga karne nya kani sa karne siya ni mga nag-stack mo gud ni. So this one also, no, it's all frozen foods. Walay hotdog pareha sa Pinas. Nga kuan. Balik na to sa Frigo. Tanawa. Mo ni ang water nga naasulod sa akong bag hapon. Okay. Mo ni gikan palit ko pan gikan sa bakery. Cheese, Old Amsterdam, favorite ni banana. Grated cheese. Dip sauce, hot dip sauce sa chips. And then unsa ni salami. Wa ka ba unsa ni sa English kaning salami o ka ba? Kana bitang sausage nga dry, pero ang ka ba exactly sa kani mo ani ham salad mo ni spread sa ijang sandwich before siya mo ngadto sa iyang work, magbaw na siya. Ang tuna. Next is cola, gatas, Old Amsterdam, ang akong beans nga lutoon ni naoron, og kanang soup nga naa sa can, katong duha nasa likod, og kuan sad ni salad samurai mo sad ni pang smear sa iyang sandwich, og kanang platkas nga yogurt mo ni. Tapos kani sa cream para himuon na og whipped cream bitaw, og kani ang fruit cocktail, og kani siya apple mousse. About unsa na siya sa basta apple mousse. Next level, barbecue sauce, rich and smoky, and also barbecue sauce, hot chili, cream for kitchen cream kung maghimo ka og sauce nga white cream mo na imong kuanon buhaton. Og champions is mushroom sauce. Lami ni kay siya kani from more. Kani giniling bitaw nga meatballs tapos with kuan ni siya tomato sauce. Ganahan si Sean ani. Og kani mapod ni pangkuan. Tomato paste, tomato puree. Og maghimo kog spaghetti. Kani mo ni sa sweet and sour. Kung magkuan ka luto ka og kanang chicken, imo na lang na siyang isagol as sauce. Kani pod mo ni tomato sauce kung maghimo sad og mga pasta or spaghetti. And this is mustard. Yes, I like it. Ganan ko ani og kanang maghimo og gravy si Sean. Ang the hot dogs. Ganan ni siya hot dogs. Madali-dali kung kuan. Tapuan nami magkanang naay loto. Uy, sorry. The next one is wow kabawan ni sa kuan sa English unsa ni siya tawag ani, basta ang buhaton ani ay ang dili na lapuan, hugasan na ho tapos butangan na og white sauce with cheese.
Tapos red cabbage in can, hack. At saka ito. This one is green peas with carrots. Lami ni siya gisahon with butter imong gamiton nga in that's fan oil imong gamiton butter, tapos tangan nimo og sibuyas, ahos og mga cardon, mga herbs. Kani mascarpone ato ning kani siya for dessert. Ang buhaton ano niya kaning mascarpone muna siya tiramisu, pero ang paghimo sa tiramisu it's very complicated, daghan kay kag mga buhaton basta kani giniling karne, tapos another cola kani tanawa naghimo na jud ko og carrots para dadon sa akong work. Hinaut nga di na makalimtan unya before going to work. And here no vegetables guys, I'm sorry, because kaming duha ni siya murag dili ka jud may vegetables lover. Carrots ra madali-dali. Okay, this one money butter, kung butter na mo spread nimo sa bread, butangan nimo og jam imong butter, lami na kayo. Tapos kani mo ni among butter para magkanang prito og manok, bisag unsa, mustard, sardines, Spanish sardines gikan ni sa Pilipinas, sa Mindanao. Ang atong oyster sauce, mausad ni ang atong jam, strawberry jam, ug atong pickles, sweet and sour pickles, ug atong tartar sauce, ang atong Mang Tomas, mayonnaise, banana ketchup, ang atong burger sauce, Mang Tomas, ug atong samurai sauce kung nimo sauce nimo sa imong fries. Tapos sa ubos dayon tomato ketchup, 1.5 liter of cola, 1 liter cola pero half na siya, at saka apple juice. Okay, jongens, we're back. Diyan nagamong freezer, kanimo imong freezer. Okay, atong buksan. Okay, tadaan! The first layer man siya akong favorite, pizza Hawaii, ang atong frozen nga bell pepper, ang atong buyon is chicken stock, atong wok kanang vegetable nga pang Chinese bitaw ug naa kay wok bitaw, ang akong mangko nga fish, another fish ug another meat here, and this daghan guys siya. Frozen croquettes, frozen fries, ang atong chicken thigh, soup, frozen soup, pizza, ang pangalan nga pizza is pizza picanto, beans, frozen beans, ang frozen nga lumpia, still alive, frozen lumpia wrapper, o frozen vegetables. Kaning frozen vegetables mo ni among ginagamit pag kuan kanang naay maghimo mi og soup bitaw. Sunod is ice cream. Duha na lang nabili na mong ice cream nga kuan murag cornetto pero another brand, it's made from Belgium. Kani mo ni ang karne nga bukog bitaw nga kanang maghimo ka og soup, imo ni siyang pa humupon ang karne kani siya kanang bukog ni sa baka. Tapos napa man di ko torta nga akong gi-order. Mao na lang kanon kung ano na jud koy makaon. So guys, thank you so much sa pagtan-aw ug mao na ni ang sud sa among freezer ug sa among ref. Salamat kaayo jongens ug hinaut nga magkita ta sunod nga video ug God bless you all ug amping mo kanunay labi na karon sa panahon sa corona, kinanglan mag always hugas og kamot ug mag-disinfect kalingaw ug iwas-iwas sa mga matataong lugar. Ug shout out sa ako mga igsoon diha sa mga Balaba family ug kay Manang, kay Adili na, kay Sis Janet, kay Sis Ika, si Ate Tisha, Haite, ako mga magawa nga si Brian, si Bernie, si Ate Nali, sa ako mga pag-umangkon diha ug happy birthday again Ate Jada. Happy birthday Ate and enjoy your day and please ayaw pagkalingog cellphone, okay? Salamat. Ug have a nice day guys. Have a nice day. Mo work na ko ron mga 2 hours from now.
o maghikay sa ako sa akong panudto. Okay? Before going to work para na ako'y energy. See you guys later. Au revoir. Da!